Grupo sa mga cat lovers sa Bohol nag-organisar og tabang alang sa mga abandonadong hayop sa usa ka isla. Ilang awhag nga mamahimong responsable nga pet owners nga moamuma sa ilang mga pets. Ang report ni Nico Sereno. Cat Island kung tawgon sa mga residente kining gamayng islet sa lungsod sa Panglao. Gak ang island ang orihinal nga ngan sa isla, apan naila na nga Cat Island kay daghang mga hayop ang gilabay o gibilin sa dapit. Gilangkuban kini sa ubay-ubay nga mga iring ug iro. Human masayod sa gidangatan sa mga hayop, nag-organisar og tabang kining grupo sa mga animal lovers ang Bohol Cat Clouders Community. Nanghipo sila og pondo aron maabagan ang mga hayop ug mapakaon. Ang isla uninhabited o walay laing tawo nga nagpuyo. Sa amo ang nadunggan, kani siya nga island, mao ni siya famous sa ani ang labayanan sa mga iring ug iro. For the reason nga dili sila kabalik. Roughly around 20 cats and about I think 10 dogs ang nakita namo dito. But they could be more kay ang mga iring ug iro dili man luol and they're probably scared. Awhag nila sa katawhan nga mamahimong responsable sa mga hayop ug dili pasagdan og yanong ilabay lang. Kung dili galing ninyo kaya, there are organization and there are other people who are willing to help. So dapat dili na i-appeal sa inyong option to abandon and kill animals. Isip responsible dog owner ang nga masiguro nga matrain o maatiman pag-ayo ang mga hayop. Dinhi sa Sugbo, may mga dog trainers na nga mitanyag sa ilang serbisyo. Ang paghatag kuno og reward ang labing maayong pamaagi sa pag-train sa mga iro. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.